Sa among pagpadayon pre, ako na lang gikalingawan para mawa ang mga kakapoy ba. Kay kung imong seryosohon, makasayaw ka oy. Nadungog na jud na mo ang Maria Cristina Falls. O man mi sa Iligan. Ano nang Maria Cristina Falls? Ha? Iwa man mi sa Iligan, naman migda bansalan, mo nagitawag nga Maria Binis Marbibi Falls. Dungog na kayo na mo pre. Dungog na kayo mong sapot. Daghan kay antorium dre pre. Mahal ba dito sa mua? Pilang dosina na dito? 50. 50 dosina na dito sa mga pre, antorium. Mahal kay na nga bulak sa mua ha. Diri gisinsayon lang nagtanom sa bukid oh. No, palangga kay lang kabukiran. Wala jud ning kuha sa flowers. Because flowers is good to me. Dire dapit pre, nawala na mo kakapoy kay nakadungog naman mi sa tingog ug agos sa tubig pre. Naunsaon man nimo na nga na may agos. Ikaw daw agos. Gitaron pre. Ha? Way daghang istorya. Salom dayon ta kay atong giani ligo. Wow wow wow. Aro, kadindot. Patay na. Guys, welcome to Der, si pangalan ning Falls din? Mabanog. Welcome to Mabanog Falls. Yes, yes, yes. Mabanog on the way. Sus, sa atong kinabuhi pre, makalaagtag mga ingonan ni. Bites na kayo ni. Dako nga experience sa atong kinabuhi. Nga perminti lang kabuhion. No? Nindot siya pre. Nga na yung gipangita. Perfect. Nga na yung gipangita nga 1, 2, 3. Pagandog mo dito. Kinanglan na ito hubuon na ito mga sleepers. Grabe kadang mo kunya ang kaning pakbag atong itaas kay mutabok na ta sa pinakalalom nga sapa sa tibuok kalibutan. Ni na katason. Kana pao na siya dapat. Kay dangog. Na mo na siya ang proper mutabok og sapa. Dapat mag-spring hoy. Dapat mag-spring hoy daw. Kapil na siya. Tabok na ta. Ang una buhaton focus. Focus. Tapos ano tong isa buhaton lang. Presence of mind. Presence of mind and then look at the paper. Pass your paper. Is gipang rayuma. Pag makakita mo kaya ni kadagko nga mga bato, pag tiniil mo kay tambal ni siya. Tambal na sa tail ni mga yan bato-bato. Mura gimasad si Montela na, pero ako magchinilas lang ako, sakit man di ay. Sa among pagpadayon dre pre, na feel na gyud namo nga hapit na gyud mi moabot isod pod. Yan na naman mi dre sa pa unana ni falls na gyud ni. Oh, ikaw daw. Basta dili lang yung kamuundang og tikang pre, maabot gyud nimo eh. Pero pwede gihapon kamuundang og tikang magpababa lang ka ba kay aron makalapos gyud ka. Nice. Pero na-amaze lang ko silang bukid dito pre, basin perta ng buntura pre, pero naibulak dito ba. Nananom gyapon mga tao dito pre og antorium pre. Tanawar ko na unsa nakadaghan pre oh. Pwede di manguha dre. Hindi mo pasakob sa tagiya. Hindi ko masakpan mo. Okay rin hapon. Pakanon raman mo. Pero kalau pagkaon nga na ay hilo. La, para mas main lang pag may uyab. Hatagan nyo ng flowers. Flowers for you!
Bakit kapag nakikita ka, parang nasa ulap? Ikaw na mo tanong ana siya. Ikaw na mo bukad na ha. Gusto niyo makita ang pinakamaganda at pinakamura? Ayun ang mura. Wala naman talagang bayad dito pre sa pagpunta namin dito sa Busay. Ito yung tinatawag namin na Busay kasi pag ano no, pag ano yung pulse ba? Pulse yan sa English pero sa Bisaya yan, Busay yan. Hali, come on. Punta kayo dito. Ano yung sinasabi ko? Yung tinatawag naming Busay. Sa English, pulse. Busay. Busay. Tingnan nyo ang ganda at ang linaw pa ng tubig mga pare. Tingnan nyo pare. If you don't stop calling, then I can't let go. When you're drunk and saying that you need me close, please don't keep me haunted by your ghost. When you leave me, all I hear is your echo. Tanan kakapoy nimo pre, mawa gyud og makakita kag nginon ani kanindot nga mga beauty sa falls pre. Tu ara mga dagway pre ga picture na. Tanan kakapoy stress nga imong gibaktas dire pre, nawagtang tanoy na ano. Mao nakita nako sa mga kauban dire pre, grabing lipaya pag abot sa falls pre. Nakit-an to ninyong babaw dito nga Busay. Sa kahon na to pre. Sa kahon na to. With video. Cut lang ta sa mga intervene nga mga istorya. Intervene. Ito na totong Busay. Kopya. Uy, kadangog. Atay. Saktong kumbati sa tiil ba? Kaya kaya na sa itong tuhod ay. Ito na tuhod na ito. Dire. Tay layo apa din eh. What's up? Layo pa kayo. Hikers mo daw ta kuno kay di. Hala! Buhaton na to ni. Sana dito mga pre. Kakata pre. Kailangan ko yung post ko pre. Okay. Mataas kayo. Tama na ba na? Oh, perfect spot. Itawag nila nga Twin Falls daw. Nindot yun doon maabot nindot yun doon mga pareho. Tumutong-tong tatari doon ito. Pero tayo na saka diriho. Saka diriho, diriho saka. Ang yung dana ni. Tingnan natin pre, dapat agi pre. Mahagi ba pre? Muna dala na pre. Bawal magkamali dahil kung magkamali tingnan nyo, bawal magkamali. Ito yung challenging na dadaanan mga pare. Pwede ka po ni maagi na sa gilid napugya po idalan na ito. Pwede siya maagi. Kaya kung gwapo kay tag-kamera karon, gwapo kay ni pagkakuha dire. Pero basinog nga na itong kamera. Hala. Padayon ta. Ismiring huyo na to ni Dria. Hindi ka siguro ta maabot ya pre. Mana kita na pre. Ay dalan re. Nang dalan no. Wow. Dumating na tayo dito pare. Oh, ang ganda pala dito pare. Wow. Ang ganda. Ang
Ganda. Gaya, oy. Cellphone. Ha? Lalom pero. What? Tapos, unsay mong na-discover dito? Ako kayo ito. Najdi Sheffields. Pag human akong saka diha pre gipaabot ray ko nila kay mag food challenge daw mi. Marang ang atong food challenge diha kay wa man tay mga nang pang Jollibee pre wa man ta kapalit pre. Mao ni kadalasan makita sa ako ang TikTok, sa akong Facebook pre if mga FYP nako. Gitistingan na lang po na ako karon automatic na nada yon tay 2.7k nga views ani pre sa ato ang Facebook. Ginagmay ra gid views pre kay di man na sila mananaw sa tuwa kay mga pobre man ta pre pero dato pa ning naaris mga video pre tan-aw gid sila tanan pre kanang mga kwartahan ba. Tais man ta pre. Pa-follow ko diha pre be one time lang pre. Ito ang marang. Tinatawag to dito sa mga Bisaya na ismiringhoy. Ismiringhoy. From the word esmi, mama na ni mamay. From the word huy, unggoy. Ismiringhoy. That's what we call our marang here is ismiringhoy. Og sa mga solid followers, ug mga viewers, ug mga sharers na to dramatic na gihapon tay pa Gcash ani nga video kung kinsay makatagna sa title ani nga content ari basta-basta ay dali ra kayo ang title ani pre. One word ra gihapon pre ang title na ara gihapon sa video apil sa voice over kung akong kutob sa akong giyaw-yaw dire pre naara dira pangitaa lang ninyo maghatag ra og hint pre nasa comsec automatic na tan-awa na naras ubos sa among pagpadayon pre aw nalingaw ra pud mig tan-aw sa mga video pre kay gili man namo dinhi kung sa tong mga kabuang ba nindot ruan po di ay kana makaingon ang mga viewers huway lami oy skip na to na video oy ana ram na pero sa tanang mga followers nako diha hangyo lang god basin pwede ta makapangayo niyo diha og like share og comment na dagang salamat. Wa gyud kay mo tan-aw na tong video pre kay pobre ra man ta liman ka na nagkaon ra tagmarang pero Jollibee siguro na atong gikaon diha pre oy siguro pero padayon gyapon ta sa tong pagmaya diha pre kay nindot pa man kay tag mga i-vlog sa sunod pa nato nga mga video pre dili lang kay kani ang kwan pre hangtod na bitaw magsigig video biya kay mo biya itong kwan relaxing event. Oh, ikaw daw relaxing event. Kay the more maghimo kog video pre, the more mawala ako mga stress, mga panuhot pre ba. Mao man ni akong kind of pahuway pre kaning mag-edit og mga video pre. Oy, sakpan!
Nasakpa naman ta pre sa tong pagpangawat sa mga foods diha. Ala padayon na lang nato ni. Kay para dili lang halata nga nangawat ta pero mao na kuto nga kuan pre. Mao na to siya nga subay ba. Dakpan lang gid ta. Birahan na nato ning pansit nga gislod sa balunan pre, color orange ni siya. Pag humana kog saka pre, gigutom po ko pre. Shout out na po ko nagbuhat aning pansit nga orange pre, partang lami pre. Ati gihapon ni Marby pre. Wa sila mi uban pre, nakasilip na siguro sila nga partag yung layo ah. Tanan kinabuhi nga imong gikuha impart sa akong kinabuhi. Pahay. Ay, kay gwapa sa akong uyab. Uyab sa akong para makakatag. Oh, three. Angels up in the clouds are jealous, knowing we found something so wild. We'll be ordinary. Ako na sa mambak kay sa kuan kanang sa kanang ni Lolo Dokyo kawasan. Be when you die, will not return me to dust. The angels up in the clouds are jealous, knowing we found. Ay, lamig yung tubig dito. Gusto kayong tubig. Kalalong ba dyan natin? Lalong kayo. Lalong kayo. Lalong kayo. Matungkad ko niya. Ito ay may love. Hala ka dara. Okay, nagdagat ne. Dagat man eh. Yasina na akong pagpaw. Ay, dry. Ano sa'yo feeling dry? Nagbasa. Ano sa'yo feeling nagbasa? And the walls kept tumbling down in the city that we love. Gray clouds roll off the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? But if you close So karon pre tudloan na sad ta mo unsaon pag uli nga di kapuyon. Pinakauna dapat magdala mog bulak hatag isong uyab. Mao to pre, humana tog ambak-ambak diha. Aw, pa-highway na sad ta pre. Kay humana naman tas event tos babaw. Kaning pauli ka pre, parta na yung kapuya nga partang gutuma. Bugat man kay imong lawas kaning gikan ka sa tubig. Duhago na imong karga pero one bag ra to pre. Aw dili kayo kapoy pre. Hello joke, ay joke yun. Ay ambot. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Papak don. Saan? Sayang. Oy, diyan mo na siya na mailap sa oy. Di ba, Nel? Wala mapak Hey, si Tarzan, oy. And everything it made it better place. There's a place in your heart, and I know that it is love. And the place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world.